Anyalaki din! Kumusta ka lang di babae akong kunam ili na minsan, Arts? Awan nga rin pare, di na ka nung matipo, tanaladak. Sayang, nakapimpintas pa ya babae. Kasi kami, kanya matiko na jar armamay. Awan nga rod, manual daw na di na replyan. No awaga, kat saan pa sumumpat. Kano mat nga tama padasang tati makaarakop iti chicks. Iso nga rod ang manipod nagyanak dito'y alubong. Awan pala experience ko iti babae. Iso kayat ko ti maka-experience. Ay, virgin kayo pa ilaang adwa. Padasan nak nga ta. Awan mat-asawa ka. Ay, unay na ito abakbakatanin. Asino mat ti mga atkan ka barungay, kat expired kamatan. Ay, rumbangkit di nga agyaman kayo kanyak ah. Tao-awisin kayo. Dahil ta pa naging inom yung nga kanayon. Kat dahi taro pa yo, agkam kamuron. Apay, sinumat ngay kumati balasang amang kayat ka na kayaw. Ay, pare Juan, agawid takid din. Disturbo na ito abakit. Ay na, naimbag ka pa, mare. Kadan lakay mo. Siyakat agparparikutak ita. Tani, mapmapanan titawon ko. Ay na mare, ubing ka pa ilaang. Ado pa'y ti lalaki dita. Nga gusto kan ka. Huwag magpaiso, Julie. Di mo pa'y panunutan da ita. Nagpintas ka rin. Sigurado, nga ti lalaki. Nga garom kan ka. Ay na, maibagayo lang data tawan kayo iti posisyon ko. Nagpardas ngaglabas titawon. Ay, manupay atawan, agkuribet-beton ti rupak. Jakmat kaya ti maipadakin ni Antinora, abim makit nga awan asawa na. Naarte ka nung amin iti balasang. Ngem ita takas jayan ti tawon na, abaketen, uray asino ditan patulan nan. Agbababawin sameten asan anak ki asawa. Sana bali mare. Ado ti babaro pa'y laang diti baryo. Ado ti lalaki dito, nga awan asawa da. So nga ado ti pagpilyam. Ay, uray din nasingpet ko ma, kan saan amang inom. Sa anak mo't kat anapili iti lalaki. Ante, kumatangak man iti kape. Si Kagayam, Julie. Kasano nga dito yung baryo, may? Mayat ante, saan akas na iti nagkapwak? Hay, naggulo ijay. Kumusta ngay ma, ti love life mo? Ada ka din asawam. Awan pa'y nga rod ante. Awan mo't ti mabirukak ang mga yat alalaki kanya. Anya? Uray boyfriend awan? Ay, sana bali ah. Ado, matkiti dito. Ang mga ano yun madamdama pa nagawit mo. Makakita ka, iti lalaki dita kanto. Hello? Gumana lang ti bagsubyo? Ay, sige nga rod ante, mapanak pa eh. Anya abat sop, basit wano dakkan. Di man dakal, manang. Asino da dyan babae? Abay na ito lang makita. Kaanak dayjay. Ha? Kaumumay na lang ngamin dito yung baryo tayo. Dito yung kanon kat ngagyan. Amok, ti alarita panunod mo. Ay, di mo na aramidan dayta. Nagpintas ni Julie. Saan ama ibagay kan ka ama martag? Julie tinagan na. Hoy, apay, awan nangag mo. Kunak, saan mo nga? Ay, sige. Ilis tayo pa ilatin na lang. Sige. Ay, nagloko na lalaki. Kuna na gumatang ng utang matgayang. Apay. Miss! Ha? Apay? Siyak ni Juan. Makiamam mo ako makan ka na mabalin. Hindi nakita kay tay. Nainlabak mo tay. Anya? Ay, sige siyak gayam ni Julie. Itulod ka. Ay uray sanan. Kababain matuan. Kan italaang anagam amuta. Kan asidagmat laang ti paggiganak dito eh. Kahit ka makamam mo. Kan awan mo't aramidag asabali. Sige ano ipilit mo? Di itulod na.
ah. Ora medyo nalibit. Nga mayat tibuya na. Agmay may saak laang matngamin. Iso asaanin akasapulan analawa. Adan boy pa rin mo, Julie. Naman kat arman kan. Nagpardas ka matan. Di mo pa'y amu unay ti gusto nga ugali. Arman na kon. Kun nang minti bagay. Asi ka ti para kanya. Kan oray di ka pa'y unam amo kat madlaw nasingpet ka. Gapo iti panagsasaon. Nagmayat adeng-denggan ti panagsaon. Mayat ti busis mo. Kasjay. Ibagbaga ko na. Diyak kayat ti lalaki nga dabisyo na. Amangan mat na dabisyo. Adangam ko. Isardeng ko itan. Makitakla na bartag ka wano aginom ka iti arak. Busted kan. Ay, sige. Isardeng ko, tibisyo. Kasano may parewan? Sabado yung bigat. Aginom tamanan Ako, paspay lang pare. Agbalbaliwak pa lang. Agbalbaliw na. Aginom takit din bigat. At ang amin nararmat. Kahit imbagak may sardeng ko amin na bisyo. Di na gamin kahit tilalaki nga na bisyo na kahit. Uray basit lati inumunta tapno di na madlaw. Kaduan nak mata. Amom asikalag tikad kadwak ditoy. Ko, pasensya ka nga isardeng ko nga rin din ginom. Yung kakidi magbirok mo tinti armam. Isardeng tiya ginom nga. Inton mabastad ka. Syakmet lang ti biro ka pare. Ay na, babe. Kaslamat ninginaan dito yung restaurant at ngayon bayan na. Okay lang dito, babe. Kaya first man salita garo dito Isong special mat ati papananta. Uray, ijay balay laang. Special lang, basta kadwa ka. Sana balay? Mangbiro ka kiti dagduma pagkwartak. Tapno, normal lang. Ti panganantan. Kontentong akong itikas to'y abyan. Sabagay siyak ti damagan. Kaya't kumat nga itad kang katika sa pulam. Wano lagi ti kayat mo kuma. Ay na, wala ka din. Ay, gayam. Kumusta di best friend mo ay ani Brian? Naku na ni Auntie Nora, akanayon kanumat nga uminom ijay tersena na. Wala nga ron. Inakita ninton bigat. Kasaritak tuman na dyan, best friend ko. Gusto ko madaytan pare. Itulog kan. Gusto na. Di na bibiyangan. Pumalaw ka man dito Abay nga kastamot na tisam. Abay, anya ti palikot mo, tatulungan ka, pare. Di mo lang matulungan, oray. Ibaga, ti problema. Pumalaw ka man dito Juan. Isardeng mo kami ng tiyarak, Pans. Sana nasayad tayo Ito madamdama. May sagmak ka pa, ikaw po itiyarak. Di mo urayan nga da mapasama. Sa kanto isardeng tiya ginom. Dito lang ako timbang parparag sa kanya. Kaya mo pa lang ay Sura naman. Auntie Nora, pakikita yung man ni Brian. Sigurado di na kaya ti agawid. Delikado pa yung matidalan na tarabin. Ang mga maisagmak, itidalan na. Wan, siya kundi makaamukan ko na. Damot ti sana maus-usar apagidaan dito. Ay, dito yan, maturog. Sige nga Rod, agyaman na kantay. Hoy, tumakdar ka man kit dirita. Taura ijay kaunaga na maturog. Adaman na pintas na babae dito. Uray dito'y ka na maturog. Agyaman ka kanyak.
Tanasimpa, ti itad ko apagturugam. Malagip mo ang damang pangbangon kanya ka napintas sa babae, ah. Oh, kumusta ngay? Inlutuan kay ti makan. Anyat aramidam ditoy. Apay nga da ka ditoy. Si kamat, agang angaw ka manen. Ang ubar ka pa'y langkat. Ayan tinapintas sa babae nakita kay dirabi. Ha? Kat, syaklaan mo tiya daritoy. Anya? Nakakita am kumay ti babae. Aywan gayam. Naglaing ka man, idirabi eh. Kunak man, no virgin ka pa'y. Kasalamat, ado experience mo. Experience nga bagbagam mat. Apay nga awan pagan anay ko. Oy, anya tinaramid mo kanya? Ha? Anya ti inaramid ko? Kat si kama tinangguyod kanya. Agpukka-pukkaw ka pa, idirabi eh. Anya? Ay, kaya't mo sawan, ada na pasama ka data. Kat, anya pa'y ngay kuma. Ay, sus, si kapay mo ti first time ko. Ay, pangasim ah. Di mo ibagbagay ti sa balay, tinapasama ka data, ado. Kat, apay ko mga ilimad ko ngay, nga ada na pa sa amak kadata. Kat, good news mo't dayjay para kanya. Nagado pa ti baro a mobs anasurok kan ka. Aniya lakit din. Agpay so ti ibagbagam, madam. Amangan mo't no, luklukwan na kami laan. Wen nga rod, ante. Sapay no kakastaba na kat saan ang mabalin nga istoryaan. Sige kayo. Ang mga nuumay na kayo darupon gito ni Brian. Ay, apo. Di kay to umangamin mamate. Ibagbagak nga road. Ni Brian laang ti first time. Anang naramid kanya kiti kasjay. Ay, nagmayat tirik nak nga road. Tanabayag nga awan ti action ko. Ay, nakaado kami mat arounds Ha? Ay sus, ante, di yun istoryaan iti sa bali. Kaasimat ni Brian. Ha? Apay kumaakaasi ngay. Ka nag-enjoy mat. Nakamanong nga ron arounds. Ay, rumbang laang proud kanyak Amangan kit tinusublihan nakpay. Tapanag ko nakit nag-enjoy mat. Ta first time na kanaw. Ha? Ay una yun, ante. Sigurado, machismis kayo. Pare Juan, pasensya ka, hindi napalabas arabita na partaga. Diyak mo tinararamid ko. Awan da jay. Kahit, anyangin ti aramidam itan. Amo da matandit ni baryo, tinapasama kada kayo ka ni Antinora. Uston, diyak kaya ate namang gagdata. Ay, pero may ngamin ti panagbarbartag ko iti manungal daw. Iso panagkitak iti dahi na bakatan. Napintas mo ti nabalasang. Iso kas dyan tinaaramid ko. Diyak mangarod malipatan Tapos time ko mo dahi. Hanggang, pagbabawiyak dahi pare Juan. Sige. Simpaan nga minang tibiyag mo pare. Isardeng mo ti panagin inom mo. Tawan na saya at nga itid na daytakan ka. Uwan nga rod. Agbabawiyak iti napasamak. Diyan ko malata naging inuman. Agawin ak pelang iji ilimi. Bareng adamam amok iji abalasang. Sige man mo, kasta ti plano. Uwan pare. Sana bale. Bisitahin kanto dito isag paminsan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Da kayo matgayam tata. Umunag kayo
Ay, agyaman man yan. Ay, mayak na umayak ko magdawat iti breast milk. Ha? Taapay tata. Anuin nyo ti breast milk? Kas makita ba? Naglalabagan na iti mataktag suray sa ak. Ne, uwan nga agpaiso ka tata. Si kalangamin tinapanunod ko naganak dito'y purok tayo. So adito yun ti mayak. Kasta ka di tata. Mala mabiit lang nga rod. Idisuklaan dahil yung anak ko. Patad-tadak dahil tamatayo iti breast milk. Ay, makabanog matigas tay. No sa dino ngamin tinapnapan ang day di alakay. Asino alakay ti bagbagam? Nilakay insyong Saan ngamin na nagtrabaho ita? Awan nagyawat iti hollow blocks. So kapilitan na siya kami na. Kasta aya. Kat, amangan no adda na panana Jakman amoy ti day di alakay. Marik na ka talaga ti banog ko Kat ala iturog mo nga rudan. Agluto ak iti pangrabyan tayo. Riingan kan tulaangan no mangan tayon. Sige bagay, tani, nabanog ka talaga. Apay tata, agan ano kayo? Nakaantyukos kayo mutay. Sapay nagnisik. Ay, jakman mo iti mata. Tag-surais mutay. Ay sus, kastaya tata. Kuhain. So ajak nakastrakin di kalman. Napanak namin ijayan dapan yang. Nih, apay? Kat, napan ko pinatagtidan ti matak iti breast milk Isulang ngamin tinapanunod ko akaan anak na dito'y purok tayaw. Ken isulang matyam mo ka makaagas iti surais. Kastaya? Ay, sapay lang ko mga tagimbagan, tata. Ay, wan nga raw. Ay, kalpasan ti panagretira inton malam. Inak manan iji balay da, ta ipaulit ko manan apatagtadaan. Ha? Apay, saan ka di amabalin at dumawat kay latan iti breast milk da kayong timang ipatagtad? Ay, sana. Kunada nga main, mas epektibo ka no direkta. Anya? Wan, Ilmar. Iso nga inak tumanay. Apay lakay. Agan ano ka magtan? Bigbigat pa'y laangam nakaantyukos ka magtan iti nangisi. Ha? Hay dadaal sa magtan ti ulong. Bigbigat pa'y laang, awan pa'y init. Ngam nakasunglasses ka kideng. Madin saan? Ay, unay kamatan, bakit? Sana dadal ti ulok. Ay, naakaranak sa iti surais. Surais? Uwin bakit? Isugaya masana nagtrabaho nila kay Insyong hindi na minsan. Kaputan na surais. Ay sus, kasano nga rod dahi tan lakay? Amangan numaakaram dagiti ubing. Uwin nga rod. Anya nga ingatan ti agas na dahi ta. Kwa, mapanak man ijayan niya panyang. Patagtadak iti breast milk ti matak. Anya? Ijay mo't amap mapan nila kay Insyong. Pinatagtadan na ti matana. Kahit sana nagbayag, naagasan. Oh, si Kamat Gayam, pare Elmer. Umunag ka Nagyaman ako na Mare. Ne, nakasunglass Kamat. Uwin Mare. Naakaranak sa akin iti surais ni Tata Insyong. Kasta ka di. Iso ngay mayak. Ta, umay ko mapatagtadan iti breast milk ti matak. Barang agimbag Katwa na. Day talagayam. Mabit lang ha. Idisok dahi ti anak ko. Patagtadak day tamatang. Si Kamot ti masabat ko Ilmar. Nagapam nga Ay, itayanda ko Mare panyang nana. Kastaya. Apay kastaray tamatam. Agan ano ka? Ay, surais na. Napan ko pinatagtadan iti breast milk. Barang agimbag adagos. Katuon Nay, kaslada kaya't asawon ti panagis-isim nyo Awamat, si kakit di mat. Mala, agawid kan. Tamang ano, makaakar day tamata. Ay, stiray ta surais mo, kunak kuma. Anya?
lalaki din no artista ti mas nabat ko si Kagayam. Anya? Awan init. Yung naka-sunglasses ka? Kit, anya ko mati parikot no naka-sunglasses but amagmag na. Nga ure awan init, bakla. Ay, naguyongin. Amok no sa dino tinagapwam. Ha? Amok. Nagapo ka ija ayan ni Panyang. Napan mo pinatidan ti matam anasur ice ko no. Oy. Anya day tangay bagbaga mo. Anyo ko matidagas na nung naggapuak ija ngay. Awan laki di mati. Ay na. Amo ko di pa nagrurupam. Ha? Jak man la ibagan? Di ta ka man laangan? Ne, apay ngay anak ka antsukos kamatlatan, Elmer. Saan ka di pa'y anaimbaganday tamatam? Ay, saan pa yung pa kahit? Nalabaga pa lang. Unay dahito asor ay say. Di mo lagi bagay. Ah, katag subli ka manan ijay ayan ni kumari panyang Ay, uwan bakit? Mapanak ka talaga. Tapno aging bag dahito mata. Ay, inak nga rodan. Ay, nagpartakan. ay, gawin na. Kaya't ko maimbagan ti sur ice ko. Yan ti kunam. Kayat mo ti agsubli-subli di ayan ni Panyang. Shh! Di piksaan, tata. Ang mga noda makangag. Ha? Uwan, tata. Ay na, naggahanas nga rodyaw. Anya laki dahin. Hay, amagan no. Pambar mula day tamatam. Ay, inton kuan maamuan ni Bakamaw. Ay, sos. Saan, tata? Di nang tumamuan. Ay, sumilakas la pag-aayat maw. Ipan nakasur ice maw. Tapno, anda rason mo nga agsubli di ayan ni Panyang. Ni tata mo. No malam, mapangkamanay. Ay, gawin na. Mapaanak ka talaga. Ay, laki din. Aday ta, napatagtadakon pare Elmer. Ha? Ay, wakasla kurang pa'y magkumaray. Sige pa'y man. Anya? Ay, ang mga no mabasa ka pare. Ado nga min ti breast milk ko kat. Ayos lang kumaray. No isot ipagimbagan na apay kidin na Jack anusan. Anya? Ay, pasensya ka ko mamarya. Manumot adaras ang nagsubli-subli dito yan. Awan anyaman na, si kakit dimad. Ngala mabiit lang harod. Paturugak pa ila ito anak ko. Kalpasan na, ituloy ko, apatagtidan day tamatam. Day tangarod ti madmadlaw ko. Naimbagan mo tanjay matana. Gamno apay ang agkarasubli pa ila, ang dito'y balay. Amumatin na diyang Elmer. Napaklan a chick boy. Naasam ka dagiti babae. Nang runa no makita ng adalikodan kan sangwanan na. Ala, bayan, taibagak to ni bakit na. Aha? Ang mga no makapungtot ni bakit na no bilang laang. Ay, agar-aramid ka. Ay, nasa na makapungtod da jay. Saan na nasayat da diyang aramidan nila kay na. Irason-rason na, ti sinalbag amatana. Tapno lang kung may ayan mo, akong di patenten. Ay, awanan ba inday tanga Elmer? Kat ala ibagam to nga rod, kinibakat na. Tapno bagbagaan naman nila kay na. Ang mga no niya ti makunkunamot tan ti asawa. Nga may manumot tan adaras anaranaan na ni pare Elmer apat patagtadak di mataana, iti breast milk. Aniya, kasta ti imbaga ni paniyangken ka. Ay, wala na. Isa pang panunutek. Ama pa anak man ija balay da Maria. Diyak ngamin maranranaan ija tersena ni apong ko abaket. Ha? Saan kami na nasaya ka karami dan ti asawa na? Saan ayan, ana? Eh, saan na talaga Ang mga noan niya pati makuna di asawa ni Panyang. No bilang laan. Amumatan ti kinababairo na dayjay nga Elmer. Ay na, manipot ulo aging gatdapan. Madlaw ti kinababaero na. Alain ka ni Jubalay da Maria. Ibagam ti imbaga ni Panyangken ka.
ngamin anagimbagan di mata ni Elmer. Ngam no agsasao, kanayon na nga ibaga asaan pa'y ka no. Kasla di mo amo ti ugali ti asawa, Mari. Amo mo ten ana isum iti babae. Ha? Iso apagpagang ti asawa. Saan na nasayadyar aramiden na. Kasla pagaayat nan ti panagsor ice na tapno makachansing iti babae ti awanan bain. Una yan ti asawa. Pakawanam. Ay inton kuan agnanayon lang ron na labaga ti matana. O. Alang, di ka madanagan, kumpare. Apaman asumangpot ti asawa. Pagsaritaan mi dayta itinalapat. Apay, saan ka mapanindiyan ni Panyang Elmer? Ha? Ay ko saan pa'y tata? Apay ngay, kunak man do'y kapatid tinan man ang tamatam nga oray na yung baganay. Shh! Tatawid. Saan na ka mapanita? Hanggang mapanak inton bigat. Napanugak lang amin itakay. Ay, dahil mar, ang mga numakadlaw ti asawam kan kay tiyan aramidan. Saan? Ngamin, no da kay balay. Usarak lata dito yung shades ko. Tapno, kaslag pa'y sumot nga da pala so ice ko. Anya, kahit kasanong ti asawa ni Panyang, ang mga iso ti bakadlaw awam mo so ice mouth. Ngam agin papatagtag ka lang ni bakit na iti breast milk. Saan tata? Ngamin, tunggal mapanak ijay. Awan pa'y nila kay na. Ay, di ka alam mo ah. Ay, munay ka na ito yung taon. Basta may papaniti babae. Ang dalata mo wagas mau. Ang dalaga rin dyan anak na paspasusun na. Mainay nayon ka pala akong di patagtag mo. Ay, ang lalaki din. Ha ha! Nasaya at tasimangpot kan si kaalalaki. Apay kasta tilangan ba kay? Kasla kumilaw ti panang kitang pa niya. Tapno amom anya. Mangibabain ka talaga. Ha? Ikatamday ta shades mo. Sika agin si shades dito'y balay. Gaputa amok anabayagan anagimbag day ta salbag amatam. Anya ka diti parikot mo yan. Mangibabain ka! Tapno amom anya. Imbaga ni Panyang kini bakla nga iso akay kayat mula ang ti agkarasobli ijay balay da. Gaputa kay kayat mula ang makikita ti kwa. Anya ka diday tangay bagbagam aya. Di ka man agin diding awan among si ka Elmer. Amo kon ti ugaling. Ay no! Adala nga rodan asawam ngam no apay payla ang anasam ka iti kakastabanag. Agasuman, iras-rason mo payla ang data sore eyes mo. Tapno mapan ka agin papatagtag iti breast milk. Makachansing ka lang, salbag ka. Anya? Apay, kurangam ka di pa iti makikitang kanyak nga asawam. Tanaskan pa'y amapan mo isarak dagitang matan. Awanan kay ti bayay. Bakit? Medyo kontrolo mo datang iwat mo ata nakababay ni tika ruba. Ay, alawan bigang ka! Amo maggayam anak kababain, ngam di ka matagbain iti aramid mo! Anya, inungtan na ka ni bakit mau? Uwan tata. Ay, dayjay tumot abakla. Taindanon na kanibakat ko timbaga ni Panyang. Maritis abakla. Naglad lang aro doon. Chismo sa pailaan. Anya, kaya't mo asawain. No sana dimanon ka ni bakit mo teraramidem. Itultuloy mau? Kasla kasta na tata. Ay unay ka, Dilmar. Awa na talaga ti pagbalbaliwang. Si kajay tao amatay no sana makachansing iti babae. No kaya't mo tiyag babae, tayo single kumamit ah. Sana kas ka ni Panyang ti konkurso na daam. Ha? Ayawan mo. Lumaklakay ka, duldog. Ni tata may. Ay agawid ta kiting. Abangan no marabyan ta. Kat agatap manan ni bakit ko anapanak nagpatudtad iti matak iti ayan ni Panyang. Muna, daytan. Saan na maikat iti panunot ni bakit mo dayta? Tungkal marabyan ka. Di magas ka nagpatudtad. Anya? Idaman pa'y anasapa ka anagangwit si ka Elmer. Bakit? Apay,
Saan ka din magas ang nagpatagtag iyay ayan ni Panyang? Saan bakit? Anya kalaki din eh. Naimbaga ng timata. Kita na eh. Saan na nalabaga? Awanan sore eyes ko. Aha! Kunam lang data. Gaputan na amwak ter aramidam. Ngam no jak na amuan. Sigurado nga aging gaita kat sumanubli ka pa'y laang ijay ayan ni Panyang. Guston bakit? Karik adya akong ululitan. No, ag sore eyes sakto. Ipatadtad ko langan iti sa balay. Saanin ani Panyang. Anya! Kaya't mo asawan sa balimanan ti mapanmunto pagpatagtadan sa balimanan, ha? Ha? Ay kwa. Sa anak mo siguro nga ag sore eyes ay. Lawlawagam ti kayat mo asawan. Ha? Sasawa nga sa balimanan. Maminsan pa'y nga aramidam dayta. Tatalaga pagtalawon kan. Tauray pa'y agmalmalon ka amapan agpatpatagtag. No iso ti kayat mo, salbag ka! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti Maysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo, Anya Laki Jane. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay Parang Tarabay. Bakit? Nakapunlis ka, Mike. Sa dino man din ayat ipapanam. Sa dino pa'y kuma, inak man na naglako itilakok apagpakuttong Ah! Asino nga iti mapanmulakwan ita? Mapanak iti tersena ni bakit pilang iti laod. Nagsarita kami idi na minsan nga daw nga ita ti ipapan ko ijay. Ay sus, ay kat nasaya at tapno makalako ka. Mala, in ka nga ruden bakit? Ngam na agan anad ka iti papanama. Agyaman aklakay, inak nga rudan. Naimbag nga oras yun, napilang. At to'y tilakok nga agas a pagpakuttong. Ay na, agyaman na, tay may kapaula. Ururayak ka talaga tihiyo, may mukha. Kasta ka din, ana. Ala, gumatang kayo nga rudan. Kaya't kung nga binti kumutong, iso gumatang ka talaga. Manungay, dahito'y may sabute, balasang ka. Ay, dahito'y buti ang naglaon iti 30 pieces, agbalor iti 5 gasot, nana. Dahito'y mag 15 pieces, agbalor iti 250 pesos. Ah, no para kanyak, dahito'y 30 pieces, tigatangan nyo. Iti kasta, mausaryo iti makabulan. No dahito'y ngamin 15 pieces, 2 weeks lang nga mausaryo. Ay, kasta ka day. Mun man karod balasang ko. Dahito'y 30 pieces, tigatagag. Ay, baring man makatulong, iti pa nagkutong ko. Ay, wala na, masiguradok dayta. No maibus yu dayta, lakwan ka ito manan. Amon friend, at the good news ko kan ka. Oh, andiyan ito, friend. Oh, i-share mo naman sa akin. Idi na minsan nga daw, gimatang ni bakit pilang itilago kapag pakutong. Duwada kini kumarik ayola. Ay, kasta di. Ay na, sana all nakailag ko. Siyak ngamin, basit pailaan ti gimatang itilag ko. Kasta ka talaga. No ikam iti oras ti panaglakom, makalako ka talaga. Ngam, adamat nga rod salon mo. Di mo mat mabalin nga ipamay sa ti oras mo iti panaglakom. Wan nga rod, friend. Angam, sana bali. Malakok tulad ta. Adamad dagiti clients ko ang maalukoy ko no maminsan. Iso lang matigumatgatang. Maibos tulat ta. Tinapatag, adalat ta gumatgatang uray sa gaysa. Anya day taimot no, kumaray. As usual, kumare. Lakok nga agas a pagpakot to. Amang ano kayat mo mat nga itry? Ha? No kayat mo mat ate agpakutong? Ay na, kumare. Asino kumamot nga iti di na kayat ti kumutong. Kayat kumot ati agbalin a sexy. No kastamat laang, gumatang kan iti lakok. Tapno sexy kalatay iti matang ni Boyet nga asawam.
Di ka madanagan, kumare. Proven and tested ti agas nga ilaklako, me. Sigurado ka, kumare? Wan, kumare. Masigurado ka saan apeke da ito'y lakok nga agas. Saan akas kadagiti gagayam tayo apeke. Humugot pa. Pudumat, kumare. No dagiti gagayam tayo kat peke, ibahin mo ang tinda kong pampasexy. Mano ka di timay sa abatal, kumare? Nalakalaan, kumare. Adali magasot, adamat 250. Amok nga afford mo da ito eh. Iso ang gumatangkan. Agas mo dahi taimot mo ba? Wala kay. Agas apagpakutong. Lako ni kumarik Paula. Padasat man no agpay sumat laeng ang makapakutong dahito nga agas. Ha? Kaya't kumutong lakay. Amangan nga minuga po iti kastoy a kinalukmag ko. Kat isukat nakto iti sexy a balasang. Anya? Ay, una yun dahi ta pa nagpampanuno mo ba? Ay na, ibagbagak laeng tipod no lakay. Ngamin, kaadwan na alalaki ita. Saan da amapnag iti asawa da? Uray siya asawa da. Pasulisog da pay laeng iti sabali a babae. Di nakman ikumkumpara iti sabali ang lalaki, Gina. Sabali da, sabali akmay. Alawa nun, sapay la ko mga ron. Tauray kastoy tilanga. Naglukmaga. Kan kasla akon agtawan iti 50. Saan nak ko mga isuksukat lakay? Sapay kuma. Anya ti kunam bakit? Gimatang ni Gina itila ko mga agas a pagpakutong. Wan lakay. Gimatang iti may sa battle. In-offer ko na dyan naglaon iti 30 pieces. Tapno mabayag na nga usaran. Kasta ka de. Ay katuan. Barang kumutong mat. Tani, sos. Apo ay, saan kumat nga uy-uyawan? Ngam ay naapaw. Naglukmag ni Gina. Kasla bagiti do ata o ti bagina. Uwan nga ron. Barang agkurikan na dyan agas alako. Ay kat, barang kumutong Tapno agsublimat ti sigod a pamagina. Day tangarot timbagakan na. Tapno 6 sila tayo iti imatang nila kay na. Ay, salbag kit iti kastoy! Itay ka pa ya, pusipos di sa sangot ti sarmeng bakit? Kin, apeng agungungit ka. Ulbod da ya, Paula! Awanan bain a babae? Ha? Ayan na ti kunana kanyak a proven and tested a pagpakutong alako na. Awan mo tinagbaliwan ti bagay. Ad-adan samot alimok mo ka. Anya? Masabat ko laang day a babae. Uray ag kumari kami talaga ang matungtak tawanan bain. Saan kumamit a kasta, bakit? Kumarim ni Paula. Kastaki din, ti bagbagam kinkwana. Takanunungan pa'y day a Paula ngam iti siyak maasawam. Gapo ka de, tamas sexy ngam siyak. Kasta ka de, Anya laki din aya dagita nga ibagbagam. Saan akasta ti bagbagam kanyak si kaboyat, Ang mga nudyak malakdan ti ungat ko, patayabag tabanga-bangam. Salbag ka, gapula ang ta-sexy, isukit din ti kanunungam. Daman pa'y ngay may kadito'y tersenak tapno agtambay Gina. Imayak na, ingagarak ti umay ko ditoy, tapadaanak man day a Paula. Ha? Apay ni Paula? Ulbud tawanan bain a babae? Ha? Idilinakwan nak iti agas a pagpakutong alako na. Ay na, naglaing ag sales stock tawanan bain. Kuna na pa'y kanyak a proven and tested tila ko na. Ngam ulbud man. Anya? Makabulan at tinumar ko di agas a ginatang ko kankwana. Ngam awan mo tinagbaliwan ti bagi. Panagkuna, ad-addalaang alimok mga. Apay ngay kanyak. Madlaw kumot nga da nagbaliwan ti bagay. Nagbawas matitimbang ka Tikilok ide 63. Ngam ita 61. Nagbawas iti 2 kilo. No agtumar ka ngamin iti agas a pagpakutong. Igiddan mo matin at ag-exercise iti binigat. Ag-jogging ka no iso. Saan ka kabayatan ti panagtumar mo iti agas ka? Kabukab kamat akabukab iti makan. Anya?
Ay na, nasaya ate may ka dito'y salon ko, friendship. Oh, apay friend, ada ka di pa damag mo kanyak? Ay na, ada! Medyo mainit-init pa. Pang marites. Ha? Ha? Anya dayt ha? Ay na, kasta unay ka no tipungtot ni Gina ken ka. Ah, tapay ka no? Anya aga po? Gapo ka no, iti aga sa pangpakutong. Diya ginatang nangay ken ka. Saan ka no mata nagkurikan ko, ana? Anya? Napanda ka no inuwarwaragawag ijay laod, apeke ka no tilakom. Naibaga ni Nana pilang dayta kanyak, idi na minsan anapanag gimatang. Anya? Una yun, ni Kumari Gina? Ay na, ti kasayaan nga ramidang friend, mapan kay Jabrayda. Kasarita mi tinasayaat. Sa narumbang daya nga raramidan na ken ka. Paninirang puri kumbaga. Bayang, kasaritak tuman day dya Gina? Tsaka mo kastagayam ti bagbaga kan aramidan na itilikliko da? Nasaya at nagsabat ta kumare. Ape atinong panak madlatan. Awanan ka itibay na niya. Sayang laeng jay limagasaut nga imbayad ko iti peke alakom nga agas apang pakutong. Salbag ka. Di ka maawatan, Gina. Anya-aya ti parikot mo iti agas alakok. Apay akalaat mata nakasta ti bagbagam. Ha? Proven and tested tarupam. Anya? Kita man tilangat. Awan mat nagbaliwan ti bagi. Sa anak mat akimutong. Ad-adamat alimukmagak. Ay, ammo mare. Iti kinaado ti gumatgatang itilakok apagpakutong. Si kala ang tinagreklamo akasta. Anya? Talaga saan niya kuri ti agas apagpakutong kan ka. Ngamin, kabayatan ti panagtumar mo. Kaan ka akaan. Sabay nagrawat ka. Kasano nga umipikto, kumare. Anya? Ibagakan ka. Awan basol ti agas alakok. Adakan ka dayta. Agtumar ka, katigidnan mo mati pa nag-walking, uno pa nag-jogging mo iti binikat. Amang ano diyak makapagtapal, matungpa ka kit di. Di ta ka manlangan. Ay, nagsakit ti barukong ko. Gapo iti panagungat ko iti raychay at Gina. Ne, apay nga bakit? Ipagbaganakit din na peki kano ti agas nga ilaklakok. Ah? Agasam, tinungpanak pa'y, gapo iti pungtot na. Anya? Saan ka no nagkuri ti agas aginatang na kanyak? Iso anak ko na dayta. Ay kat kunakmat, kasano nga umipikto kan kuana? Kat di namat amo ti agdayet. Di kayat na, mangnam na malatan iti agas at umaran na. Sus, una yung daya ako maring. Ay na, makapahay blood. Iti kinaado ti customer ko. Iso lang tinagreklamo iti kastoy. Tijak kayat, napan na inwarwaragawag ija laod apeke kano ti agas alakok. Ti awanan pain. Ay na, najak la pampanunutan nga kumari kami. Impungot-pungot ko la kumaytayan tapno agnakam. Gusto lang, dahil nga imbaga ni Paulaking ka, Gina. Anya? Pudno mo timbaga naking ka. Saan ka amang namnama iti agas lang? Kaya't mo ti kumutong, arsab ka mo ti makan. Anya? Kita man ni Nana Pilang, agtumtumar iti agas a pagpakutong. Ngam makit-kita ka binikat, kit mapanagjagjageng. Kasi kumamot at eramidan. Anya? Iso kitaan ti lang ana. At dabasit nagbaliwan ti pambagina. Kin amuna kontrolan ti kanan na. Saan nakasking ka? Tunggal makita ka, agngal-ngal-ngal ka. Boy, Iso apod na, tinakunan ni Paulaking ka. Sika lang, tikimatang iti agas alako na, nagreklamo iti kasta. nakaskas dao matanday talangayo na napilang. Apay, siksi ka din, Gina. Wan nga rod nana. Ay na, umapalakman iti kasta alangayo. Effective, jayla ko ni Paula nga agas sa pagpakutong. Isulaang matitinumtumar ko iti unag ti 2 bulan. From 63 kilos to 50 kilos ko naman. Isu nga ituloy mo man, no kaya mo ti kumutong. Nana. Agtumar ka. Saan ka laeng nagdependar iti agas? Bawasan mo't atikan ka ng runa dagiti sweet foods. Ha? Kan kasi tinakunak idikan ka.
ag-exercise kamat nga men, iti binigat. Uno saan, ag-walking ka. Manipod iti balayaw, aging gana ijay, daya. Aramidam iti inaldaw. Uray kita, mabawasan ti timbang mo. O sige, nana. Aramidak man mat day ti bagbagayo. Ay kauwan, atap no kumutong kamay. Kita manday talangam, lumba-lumba kan Gina. Kasla na ipatong laang day ta ulom di tabagim ka po iti kinalukbag mau. Itaman pa nga imay ka dito'y balay mi kumare. Nakaskas daw man. Wan mare, inturturod ko ti imay. Gaputa kayat kumanan ti gumatang itilakom nga agas a pagpakutong. Ha? Kunak man ko na masaan nga effective. Nakunaklaang dayjay kumare. Pudno tinakunam idi kanyak. Asyak laang tigimatang ken ka nagreklamo. Nasaya tamom day ta kumare. Nakitak ngamin tinagbaliwan ti pamagin ni Nana Pilang. Ken uray dagiti sabali agim matgatang itilakom. Kimutong damay. Katuan kimutong da gaputa giddanan da iti exercise iti binigat. Kan kaskasayan da ti paunag da. Nangaruna ti carbohydrates kan sweet foods. Kaya't ko ti gumatang manen itilakom mare. Ngam ikari, saan ako nga agreklamo? Ha? Gumatang ngam ag-diet akon. Ken ag-exercise ak iti binigat. Wow! Nasaya takas ta tinapanunot mo, Gina. Ket pasensya ka kuman kadagiti na ilawan na isawang ko kan kaidi. Pakawanan na kumakumare. Naamiris ko asaan nga umdas day arason tapno guraan ka. Nga oray siyak mo tinagbiddo. Sorry, kumare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Lucky Day. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Nag-uumong kayo man na babae. Apay, anya ti problemam aya si Kapido. Talaga mat, manang ingga. Talaga di mamingga ti kinangiwat mo niya. Nurinugyamon ti nagngiwat, kaslasaan pa yan ngagpatingga. Anya, apay, anya kumati bibiyang mo. Biyag mo aya ti biyag ko. Ha, ipapaayan nak aya iti masapsapol ko. Tapno pakibiyangan nak. Kita manday ta. Nagadun ti imbagam manang. Talaga di kagpatingga ngagsasao. Kaskala dadaal a plaka. Ano niya? Ay, niya lagi din na ya. Apay manan, Hugo. Agsabsabat manan dagitakiday mo. Kasano asaan nga agsabat dagiti kiday ko? Napampanugak lang nga rodan iti panagtrabaho. Saan pa'y anasaya dagiti manggag ko kadagiti tattao. Apay ka di manan. Ay naingga, kaano ay ang agpatingga ti kinalaing mo amang istorya iti padamatao. Anya? Ha? Day talagayam ti bagam. Hoy, Hugo! Apay, anya aya timbagadakan ka. Nagmalmalem kayo kano ijay tersina ni Digna apada machismosa. Tay kaaruba tayo kanumanen anak ki asawa iti Amerikano ti pag-istoryaan nyo. Ah! Wen, Hugo! Naku nami lang met, nga apay nga taakinayat day nga Amerikano day akaaruba tayaw, kat saan met anapintas. Ay, salbag ka abakbakatan. Musa ka lang rudan, nauyaw ka pailaang. Apay, panagkunam ka di kat napintas ka. Ay sus! Kasla nagkupas amaong tarupam. Inaayon mo pa'y dayta kasladaram apamagim. Ay sos, inatiw na kapay ni panyang abaak. Anya, kasla imbagamon anagalasak, Hugo. Katuan mo ta talaga. Kahit apay nga rod akinayat na. Ha? Kasla kanumit di nak inaram. Ay, jak man mo. Gapo siguro at taawanin ti makitak idi asabali abalasang. Ngam uray kumano kasta tilangam. No nalinis mat ti kaunggam. Ayusin kanyak dayta. Ay ngam, saan mat? Tanagalas ti ugalim. Pati lang ah. Na. Ay, na,
pagayam, mabalinlaang nga ipadawat ti asawa, impadawat kan anabayag. Anya? Manong Hugo. Ne, apayan natin ka. Apay, kanya ka diti sang-sangitam. Manong, nasakit ngamin tinakam ko kini Manang Inga. Ah, apay, anya ka di manan ayati inaramid na ken kaading ka. Kasano, ininsulto na kiti kasdaunay. Anya, Kinunanaan na puskol ka no ti subil ko. Na- Gaputa bisukol tinaginawan kanyak day dinanang ko. anya. Imbaga na day ta? Wan manong, magmag na kita'y idi ayaban na. Ngam pinukawan na. Napanak ata ko naknuan niya ti bagana. Ngam kas di matgayam. Ay, susabo. Malaading ka, bayam. Pagaak ni manang mo nga inga. Wan manong, kat pasensya ka na. Gaputa si kati pang ibagbaga kiti sakit tinakam ko. Nasaya at tasipan manang inga. Anya, manang Inga kung kunamkit din kanyak. Apay, naumakan kanyak. Apay, di na kun kayat nga awagan iti bakit. Iso amanang kung kunamkit din. Day ti paglaingam inga. Sa bali manan tinaturong ti saom. Apay ngamin aya, anya ti parikot mo. Apay inga, panagkunam ket napintas ka unay. Apay, panagkunamat kat laadak. Ha? Apay nga raw nga inayak na. Ay na inga, may ibusan ti pasensya ken ka. Apay nga imbagam kin ni Vina anapos kul ti subil na. Ha? Saan ka lang ay chismosa inga? Nauyaw ka pa'y! Kahit ang paiso mga main. Ay na, inga, pang-aasim tagbaliw kan. Kita umot day tabagim ah! Ugaw, tulungan nakman. Apay ka de. Tulungan nakman amang basa iti linaon day ti asurat. Ne, apay, akin surat aya dita. Naggapo iti iskwilaan. Ang mga nuad da meeting, munuan niya. Ha? Ay kat basaam ah. Apay, di mo ka di ammo ti agbasa? Nakalpas ka mo ti grade 6 ah. Wan, amok ti agbasa. Ngam man amo. Jakmat unay makita ti basa ko ma. Anya? Wan, blur ti panagkita. Kan sabali tirik na. Jak amo no apay kastoy ti mata. Ah, ay nabayag ka din anarik nam dayta. Wan, ngam leng kas kaso. Taipagarup ko no gagangay laang. Ay, tinasaya at agpa-check up ka. Ang mga no sa bali daytan. Nadamag mo ka din ti may papankin ni Manang Inga? Saan pa, Ivina? Apay ka di. Nakapsot ka nung mati pa nagkita nan. Ha? Wan, day ti bagbagada. Kasta aya. Ay kat, nasaya at ano kasta? Anya, ay sus, saan ang makakita na imbagdi tao ngam nasaya at kung kunang kiday? Wala, Vina. Tabarangin ton saan na makakita. Maksayan, ti kinachismosa na. Anya? Ay, si kababat ka Inga. Si kakadiday na nalulita. Wan, apay, di na kun mailasin. Apay ang nakasarukod kamutan. Ay, pasensya ka nana. Apay ang kas kamula bakit unay di talang amaw. Nakaantipara ka, sakit nakasarukod ka. Ay na, di nakatawaan nana. Saan asinsinan ti kasasaan ko ita? Ha, apay ka day. Saan laang asarukod day to'y? Ay, niya nga rod nga eh. Baston day to'y. Agsipod ta nakapo yun ti panagkita. Anya? Ay, kat kasano day tan? Ay, kat kastoy nan anana. Bareng makarecover ti mata. Manang Inga. Oh, apay ka de. Apay, anya di ibagbagam itay ijay lugan. Jak mauawatan. Ah, nipidoa. Adda kanumit sinikugan na. Anya? Wen, Vina. Iso nga ay na, kita kide.
Amangan numailawan kalaang kankwana. Mapanagnagan nyo ka di dayta, manang? Wen, gaputa idi adda kami pailaang ijay sigod at trabaho mi. Amok atunggal lunch break, maturog da ijay bakante a pwesto. Ngamin, adda bakante ijay. Iso nga ijay kami nga agap-aplag no kayat mi ti agilad. Anya? Wen, Vina, iso ano siyak ti sika, ha, kitaam. Asino nga iti babae, manang Inga? Ay na, jakon ibaga, Vina. Sikan ti makaammo amang takwa. Ido, agpaiso ka day, di imbaga ni manang Inga. Nga niya. Nga adda kanu kadwam amat maturog ijay bakante a pwesto, ijay pakitang tangdanan nyo. Anya, imbaga na dayta. Wen pido. Mas dawag mo tititay jaba kata. Nakapsot ti mata na. Nulabsan ti agsaw. Saan na makakita? Ngam ado ti ichis-chismis na. Nakita na kami nga ta. Day tangarod pido. Ay na, biliba ka talaga kini Manang Inga. Bulag, ngam chismosa. Aya, huston. Di mon ulit-ulitan nga ibaga daytan. Amangan numadaksan ka. Talagbabain ka, sika Inga. Apay aya, Hugo. Awan pa'y matimbagam. Ngam ko nam amang ibabay ina. Katagpay sumot nga men. Ay na Inga, agpanunot ka man. Kasano nga ibagam nga adda sa bali a nobya ni Pido? Kat agab-abay dapay amaturog ijay pwesto, apay makitam ka di dagita abanag. Ha? Apay Inga, no pag naam di mo makita, nga makakita ka iti ichismis mo. Anya? Kababain day tangar aramidem Inga, amom ka di amabalinda ka nga idarum iti day tangar aramidem. Ha? Saan aday ta aha ti kayat ko amangagken ka Inga. Ay na, inton marurudak, isubli ka kiniinang mo. Isumot lakas ta ka. Anya? Isubli na kon kininang ko, Hugo? Wan, isubli ka talaga no di ka agbalbalew Inga. Ha! Naya pa yung nagsangsangit ka, Martinga. Ni Hugo, anana. Kunana nga isubli na kon kininang ko. Gapo siguro at akastuya kaon. Ay, unay mo't daytan. Nasakit. Saan ko mo't adinawat dayto ya kasasaad ko? Nga mapayalaksidan na kon ti asawa. Apay, aya ti kunana. Kinunana nga isubli na kon kininang ko. Ala, bayam, kasaritak to ti asawam. Wala, katagyaman ako, nana. Apay, ngayon baga may problem ti asawam kininang na. Anya, nay, asino tinakaamuam nana? Ni Inga imbaga na kanyak idikalman. Kat permay kisangit na. Ay, una yun ni Inga. Pati siya nga asawa na ichismis na. Ha? Ay, nana, di yu patpatsin dagiti ibagbaga na. Awan ti imbaga kakasta. Namapay nga raw ngagsangsangay. Jakman amukin ko ana, nana. Ay, amangan ano sa bali tinagawatan na ti imbaga ken ko ana. Tikunaken ko ana, no di na baliwan tinaalas nga ugali na. Ison ti panang isublik ken ko ana kiniinang na. Ay, nagadayo magayam. Sa bali ti indanon na kanyak. Sakit agsangsangay. Huh? Kundi sangit tamangal ala siguro iti simpatya. Anya? Inga! Inga! Apay aya, Inga ka nga Inga. Umay ka man dito ita si Pangulan ka. Ay manjak, naglalaingamon ngay amang si Pangul kanyak. Talaga nga awan preno tangiwat mo, Inga. Nagalas ti ugalim. Anya? Pati siya nga asawam, ichismis mo. Abay, adaya imbagak nga isubli ka kiniinang mo. Ha? Abay nga imbagam kininana Lolita, nga imbagak nga isubli ka kiniinang mo. Kahit isumang nga main. Ay, dahi tati madigan ka, Inga. Chismosa ka, ngam tulang ka mat. Di mo dengdenggan ti maibagakan ka.
Anya? Tikunaken ka, isubli ka kiniinang mo, no di mo baliwan day tanagalas nga ugalim. Anya? No kasta ka kanayon, talaga apay paisok timbagak. Tama uma akon ningga, ba uma akon ken ka. Hugo, ikanak man iti 200 pesos mo. Apay, anuam ti 200 pesos. Adaman bayadak ije sintro. Anya? Anya abayadam? Kwa, bayadak man je sarming anabutak ko. Anya? Apay, anom? Nabanggak ti glass door. Iso anabutak. Apay nga minatila papanam, kat di ka unay makakita. Ay nahugo, napigsa ti panagkita. Ha? Kat? Apay nga rod amang bangga ka no napigsa ti panagkitam alaman? Ah? Ay, Agnagam kan ingga, aklunam nga minan, ti kinapudno, adi ka makakita na imbag. Kat numaminsan, saan nga min atila papapanam, tatila pakapaspasubwam. papanam ka di, Hugo. Inak man na jay daya, Apay, anya ti ala umijay. inak makisala, inak man mangkita iti balasang. Anya? Wen ingga, itati kasarda vina. Anya? Ita ti kasarda. Ay sumurutak man nga rog. Ay saan? Agbati ka. Apay, ibain na kon. Gaputa saan akon ang makakita. Ibain na kon akibinan. Idinto ta kanayon nak akibinan. Idi kakaskasarta. Nga uray nalipit ti pagnan. Saan ati kasasaad mo ti ibain ko, ingga? Ngam ti aramid mo akinachismosa. Anya? Wen! Mababain akon. Gaputa saan ka lang arod unay ang makakitan? Ha? Namintakil ka pala a chismosa, ingga! Ha! Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasarita ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay.